kita pa ipos penyawan. Pre, pre. Pre, tanaw ko sa salidang Takilid. salidang kardo pre kay Kardo Dalisay. o katong Uy. namatay pre ba nga karon buhi ng balik. Ang pertibuangan ni ano Ano man ayo sila pre, mas may pamtanaw sila artistang mini pre, malingaw pa sila no. Oh, mapa sa mini. Tanaw ko ang kardo namatay naman talaga. Karon, oh, buhi na sad. Tusak-tusak nagbala mabuhi lang gihapon. Unsa man si data. Sigala mo ning buangan ni. Tuwa na. Tanaw sa ka na pre? Katin tanaw ko ni buntag tanaw ni ko. Ha? Buntag ko aron mabuhi siya. Karon nabuhi naman. Nabuhi gid. Nabuhi naman. Tanaw. Ilad na pre, ilad ang style pre. Ilad Pre, to. Wailay sa lidad pre kanang mga kon wa Pag strong, bang style na kada. agay bang strong dire. Kayo nga. Balin. Duta yun. Kaniyo. Si dada. Kini. Gi. Ato sa iple. Play. Oh, awa na. Duta lagi ni. Akan na. Strong. Ay pre, pangitag Pinay. Pati kana. Kanang Pinay ba Pinay? Ay, pinay. Pinay. Oh. Ayo, letter P. Pin eh. Oh, P. Pinay. Stang mama. P. Sap. Gigi. Pinay. P. Oh, gi kana. Ana. Nay kaming bulyo pre, nay kog kasilingan. Ato pa rin. Ibig ganta, alata to sa tanaw dre. Kana. Oh, kana okay na. Masuk to na ni. Okay na. Muli pasok to. Pigi. Maganda duta eh. Oy, Tre. oh, nga pre. Unsa man ni? Kamay? Yapon. Sampay. Professional tambay, o maling-ling. Bulyo. Relax. Asam daw? Mo lagi. Mul. Lah. Yay. Mul. Asa bit? Kapul kuan lagi. Asa bit? Yala. Di sa kuan. Sige. Kanduman sa mall kanduman. Ay mall Nari, kanduman. asa man nari mulus kanduman? Oh, Ada mall ya? ay! Ya, Mul. Batu tak. kira. Magilis mo. Mga anda. Magilis ako. Natural. Libre nimo. Libre treta mo. Treta mo do. Eh, Lamtay. Balinan ko tong butong. Gigi. Magilis ko. Adi na ko magilis pre, kanila ko pre. magilis tayo. Magilis mo do. Ako yung kandiga. Magilis mo ko. Ay, na. Dali mo kay. Dugay. Magilis ko. Bantay ah. Sige. Kau daman. Pre, Kali ka magilis. Huwag mo ka mag-ilis, pre nga. ano yung sulabon? Moro mo totoo. Moro naman ka. Kurbata ta dito nga. Moro na magata. Pino eh. Sige ka magilis. Magilis ko. Gilis na nga to ka. Klaro to. Wata dia. Ay, klaro ni Mana Mana. ni? Wata dia. Abot niya, abot. Sige. Ikot sa. Ano di waso nang tanaw ko niya? Oh, Baby, cellphone pre. Cellphone. Di waso nang tanaw ko niya? Na, bilin dito sa lamisa. Muray gidang. Gilis na ko. Style lang. Sige lang, lima na pre, basta. Sige lang. Tanda tong mall. Abuhat ang tapos. Taan gid mayo. Kaon tayo di. Taan ka to si Libre ko na niya ko. Tunyo. Ang butong nahali naman. Mo lagi mo ni yun, libre lagi siya. Ako ay halin na. Ha? Ang butong. Usa man kada mo basket lagi. Nga ano man yung Klaro. kuy lihat ta. Kuyo ko ni ba? Atong matag mall, nagilas kay Atog mall, matag mall. Manlabas ata. Kulingon eh. Sus. Ha? Ang labata ang matag mall. Manlabas.